Mga kapuso, karong buntaga, dungan tang ma-inspire sa istorya ni First Lieutenant Roca Casing sa 4th Infantry Division Philippine Army nga miyembro sab sa Cagayan de Oro Persons with Disability Dragon Boat Team. First Lieutenant Roca, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Sai. Good morning sa tanan. Sir, pila ka katuig naa sa service o can you share to us unsa ang insidente nga nahitabo nga miresulta nga nahimo kang usa ka PWD? Nasa 5 years na ako in service and na attain ako ng pagka-disability during our Scout Ranger Orientation Course training sa San Miguel, Bulacan. Last October, na accident ko last October 10, 2015, which is na final training exercise na mo before graduation. So, na-gunshot accident ko. Naigo is yung ang right leg na ko. Upper right leg. Above the knee. Bali, ang nakaigo is ang M14 rifle. Kaigo sa kuha. Kaya mo nang medyo na bungkag yun ang part sa akong right leg. Sir, after sa hitabo kato nga incident kung asa nalambigit ka, unsa ang imong nahimong reflection sa kinabuhi labi na sa imong trabaho? At first, sir, pagka matanan ako sa ICU, medyo na-discourage ko pag-ayo. And na-goal ko na naputol na ang ako ang ang akong right leg. And then sa madugay, medyo na-accept na ako tungod sa mga advices sa ako ang mga akong family, sa akong mga classmates, o sa akong mga friends. Labi na nag-encourage sila na dili pa ulahi ang tanan. Sir, during ato na incident, sir, o during na padayon imong pagpaayo sa imong tiil, unsay dagan sa imong huna-huna, sir? Nisulod ba sa imong huna-huna nga posible di na kung makabalik sa ako ang serbisyo pagka-militar? Yes, sir. Naunanaan po na ako na basin pag-abot sa panahon na dili na ko makapadayon. And then medyo na-confuse ko kung mag-apply ba po o mag-apply o complete disability discharge or ipadayon na ako akong service. But at the end, nag-advise akong mga classmates na samtang kaya pa, padayon lang. Kaya napa may mga opportunities na mo abot. So, padayon na po, sir. Kaya lisod man po na mag-apply ko discharge na napakoy gipasuportahan akong family, sir. As a breadwinner sa family, sir, ako ang ilang pisaligan, sir. Sir, usasab ka miyembro sa Dragon Boat Team sa syudad nga nakadaog sa kompetisyon dito sa Cebu. Kamusta ang experience nimo, sir? Dili na ko ma-explain, sir. Ang grabe na mong kalipay at that time. First time na nag-champion me. Maputi first time na giheld sa Cebu na naikategory ang PWD. And then napad akong mga kauban na nag-suporta. Sir, aside sa Dragon Boat competition, unsa pa nga mga sports competition ang imong ginaapilan? Last 2016 and 2017-18, sir, nag-join ako swimming competition lang, sir, which is during lang sa among sports fest diri sa division diri sa Camp Evangelista. Bali na amin may semi-annual na sports fest na i-conduct din last mga previous years na. So, maro pa ako napilan. Sir, karon sir, sa to ang new normal, unsa imong function, sir, diya sa Fort ID, sir, karon? Na-assign ko din, sir, sa Division Cargo Affairs Unit na as Special Disbursing Officer about sa mga finances, sir,
labi na sa mga kapgo. Ang main nako sir, function na ako sir. Sir, lastly, unsa imong message of hope sa sama nimo nga dunay disability sa lawas? Bisag unsa pa man ang nawala sa ato, ang part sa ato ang lawas, temporary lang na nawala na, pero ang pinaka-importante is dili ma-disability ang atong panghuna-huna. Kay kung ma-disability na atong panghuna-huna, so lisod na pabuhat pa natong ubang butang. So I encourage them na wala sa physical or pakita na ikaw ay disability, but through your actions na or imuhang attitude. Daghang kayong salamat, First Lieutenant Roca Casing, og sir, saludo me sa Thank imong you. naabot. Thank you very much, sir. Maayong buntag sa tanan.